Happy birthday! Namiya sa imang tirada, uy. Oh, baro ba? Manok-manok, tirada ba? Sako! Ha? Matay, matanggal mo siguro ni ako mo. Dili, dili. Iya, tutubig mo ba? Tiya sa pagawas tiya sa dalan. Ay diriya. Ya, sige, salamat ya. Mga kabaro, no? Nasaag ko mga kabaro, no? Te, pwede ba kainom og tubig, te? Dili ba ya pag nawa mong tubig? Sige lang, namoy tubig sa gripo. Tubig ba yan nagsapa? Ah? Tubig sapa. Sige lang. Nangaligo mo diha. Mga kabaro. Tol! Sakay ko, Kolbe? Sakay ko, gawas, Kolbe? Salamat. Kahit ko mga kabaro. Kilingawan niya vlog. Ang damay. Koy, bakasyon ako ba? Ay, salamat. What do you want ba? Bakasyon ako dyan sa pa, Koy, be? Tanaw-tanaw dalan. Tanaw ba sa dalan? Uy! Ilang, ilang, ilang. Oh, wala. Hindi na makita na rin. Puso-puso niya. Uy! Uy, naghanap mo na yung mga ligo, mga kabaro, no? Bayubay ang buday yung mga ligo. Kaya, tinaw kayo sa padre, mga kabaro, no? Kaya sa may turil. Solid kayo nga tinaw. Kaya, kasi naghanap ng ligo, mga kabaro. Uy. Hello! Relax lang, man. Just relax and enjoy. Tanaw mo kita iban diri ay. Just relax and enjoy. Op. Ah. Pwede ka na din maligo. Ah. Lagi ka na din maligo. Uy. Wala namang tipset na magudang ko. Uy, parang nasa sila bayaw. Ah, na sila kuya. Ah, sila. Ah, sila kuya Kati Joan. Ay, teka. Yeah. Teka. Kinain. Sleepy pa ni ba? Hey, kinain. Kay na dali. Yan mga kabaro, no? Mag-experience may glaba diri sa pa mga kabaro, no? Mga kabaro, labunod. Tara, kinain! Kay na dali. Uy, na mas kinain mga kabaro, no? Tay, kinain! Tigig ta! Uy! Hunda. Ah, may ubay nangaligo mga kabaro, no? Grabe. Ay, may buntag ya! May buntag ya! Ini gini, dash ko pa. Ah? Pa. Uy! Ini ko maulog. Pa ni. Kinain! Halili kinain! Ay, te! Asa mo gikan, te? Ay, layo na yung gibahik na. Ay, kinain! Oops! Sa kinain, ha? Main! Kukusa si kinain, main! Gusto na. Abot na kung ni. Mubang juga. Gidali sa mi. Dito na siguro ito, main, no? Ayun na. Ayun na. Dito na, main! Dito na tagi. Ikas. Asa? Ito. Kaya mabaw. Woo! Ano ka sa yung gamaya? Diri, no? Ah, diri. Inay na kay
Oop. Baka mo nita. Psst. Alam niya tubig, oy. Mahina, mina. Layuan niyo, gibayad kayo? Layuan ba? Kamu rang upat? Kupol mo? Kupol? Sa Facebook. Gapuha sa inyo, kung ano eh. Salamat ah. Oops. Kaya? Kaya Kaya na naunsa. dunod sa namay na kanadira kung sinina may. Lagi. Kaya mo, experience po po dito. Sabay ni Kinay. Experience with rin mga kabaro, no? There's may toril. Uog. Oops. Kabaro. Kina lang, Wayne. Oops. Bugnaw kay tubig mga kabaro ng tinaw. Ay buntag ya. Ano yung bugnawas tubig? Uy. Buntag. Oops. Hey, Wayne. Uy. Uy, mga unta ninyo. Uy, naghahanap sa inyong balon, uy. Uy, may buntag. Oops. Ah. Uy. Bugnaw sa sapa. Buyag. Buyag-buyag. Kating bugnawan. Okay. Ano kami diri mga kabaro? Kay presko kayo ang mga kabaro. No? Presko kayo ang hangin. Ug. Oops. Yeah. Testingin daw si Kinay buhi, main. Testingin daw. Ay lang. Hala, ilang ko ano, iro gani oh. Uy. Oops. May buntag. Pabugnaw mo ah. Hoy. Ha? Kalimot ni ti ba? Kalimot mi. Huh. Oh, experience mga kabaro, no? Pati sa bayaw, experience po diri glaba mga kabaro. No? Uy, kalamit tubig, uy. Hala, ning gamay ni usab laging plaster tino. Gamay na kayo. Ha? Gamay na kayo? Painom sa tino? Painom sa katibi? Ay, okay naman sa katibi. Buyag katinaw sa tubig. Ha? Usab ko kita kalagoy. Pildi kita permiso mga singyo. Pildi pildi. Naunsa. Kita kinain. Dali dali kinay. Ta. Talag dah. Dali dali. Talag kinay dito dito. Kinay. Dali dali. Dali dali. Kinay.
Main, basig maanod si Kinain, main ha. Testingan na to, be. Testingi. At kilang diya, main. Dali, Kinain. Dali. Dali. Dali, dali. Kinain. Psst. Lagan sa ako dali mga kabaro. Main, lag sa ko sa unahan, main. Kinain. Dali. Lagan sa ako mga kabaro, no? Ya, tanahon sa ako ng tumuyan niya. Oops. Oh. Sige, sige. Andy vlog. Andy vlog. Oh. Oops. Manumbag. Para sa mga to dito. Guys! Mga kabaro na to, no? Mga kabaro to suril. Yan mga kabaro, no? Ato na susihon din mga kabaro, no? Oops. Wow, kalami. Sabi ka nga gas tubig mga kabaro, no? Tara ito mga kabaro, kung sa pa'y tumoy. Ha, baro. Wow. Ano tubig ba dito mga kabaro? Oh, ato. Bonlog kayo sa mga kabaro, no? Hindi na mga kabaro kay delikado kayo ang bato. Bago mo kung nagbaha diri mga kabaro, ingon sila niya sa karon. Nga ano na mga dagkong bato mga kabaro, no? Mga kabaro. Tanaw na ako mga kabaro kung sagay tumuyan nga sapa mga kabaro, no? Uy. Ito mga kabaro. Kung kaya gayon na dyan kong laglaag diri mga kabaro, no? Oops. Siguro baro sa kadagko sa bato dagko kay mga bato mga kabaro. Oops. Sila misis na dito sa tubod naman ko yung tubig dito mga kabaro nga mainom sa itong game na ako ganina mga kabaro. Tubod to mga kabaro, no? Uy, guwapo ko na diri banda mga kabaro. Mga kabaro, guwapo ko na diri banda sa karon. Wala yun mga kabaro, no? Sa pagbaktas. Oops. Huwag na kurinting isda mga kabaro, no? Si kuya. Oops. Koy, may buntag koy. May buntag. Oops. Oh, vlog. Shout out atong amigo na yun, dari sa Toril. Andy vlog. Oh. Nag-vlog mo ba? Oh, channel.
Subscribe na ka. Matik. Lako ito na malingki ko na storil. Ang iko ito, Andy Vlog niya na malingki storil. Oops. Ay, magbaro no. Uy. Oops. Humana ko sa kuan mga kabaro, no? Katong dito sa kuan mga kabaro, no? Sa South Cotabato nga adventure. Dili na buta mga kabaro, no? Adventure. Adventure to dari sa pa mga kabaro, no? Unsa pa naa mga kabaro, no? Dari sa may sapa. Oh. Uy, lumiak sila nga magkampak mga kabaro. Uy. Uy. Bata mga kabaro. Iyo no. Labi naman na diriya kani ambak-ambakan eh mo. Uy, may buntag. May buntag ya. Uy, 1 kilo lang ha. Uy, may buntag. Dagan yung kuya. Wala lagi. Oops. Uy. Okay po din mga kabaro. Teka yung labang. Kung sa katinaos tubig mga kabaro. Hiya. Hello. Pinahawas tubig ko. Grabe. Pinabado yung mga kabaro. Oops. Uy. Hingaw diri kay diri. Happy birthday. Lamiya sa imong tirada oy. Baro ba? Manok tirada ba? Manok lagi? Tagasa mo ko eh. Lagara ba babaw? Ha? Ay, ganda. Gasa mo. Taga diha po sa Retail? diri sa kanang urban dia. Urban village. Oh. Iya, saan siya Bisaya? Lamiya sa yung trip oy. Kisan birthday? Kamu lang lima. Entrada weekend. Ato mga bata. Lingawa na oy. Kira si mana mo diri ha? Lingawa. Kantahin na Luy. Ay lubat. Lubat ang sound. Siya nga oy. May diri ba kay unlimited nga kuano kayo? Unsa man nasa sako? Ha? Matanggal man siguro ni ako musumba gani. No? Unsa na diha ako eh? Dalan yapon? Dalan deh, bro. Konjak. Ah. Good kayo, good. Nabiyaan mo. Sige, sige, enjoy mo sa inyong kaon ha. Yung mga kabaro, tanaw na ito, kung sa nila diri ah. Tanaw na ito yung mga kabaro. May dalan mga kabaro. Ito, kabaro na ito. Laag na po si kabaro, no? Mura maka hinumdum ko sa kuang isa ka channel mga kabaro, no? So, katong kabaro Andy, no?
Murag din balik na po ako ang kalaagan. Ani magbaro no. Ug ang kalagi. Tanaw to magbaro no kung sina. Ug hangat di siya mga kabaro. Pero okay lang. Sa kanila dari ano. Tingnan ba itong mga tao sa ubos? Nadunggan ako mga kabaro. Hi guys, welcome to my vlog. Kailangan ito mga kabaro no. Nagunsa mo na Loy? Ha? Unsay tumuyan ni Loy? Unsay tumuyan ni? Sira na si lipot. Nga ka oy. Ah, higa ko na sa pa. Nagunsa mo diri ah? Ha? Padung mo sa mabaw, ha? Sige. Sa mga kabaro ah. Manghihi si kabaro no. Ha. Grabe. Mga kabaro ang hibak tas oh. Grabe. Sulit kayo mga kabaro no. Tanang na ito mga kabaro. Huwag sa ito mo yan eh. Kaya nga dito mo ito ko sumasapa mga kabaro no? Dito sa kalsada na diya Loy? Kalsada na? Dili pa? Tagasan rin mo? Taglihat ha? Ay nangan mo diya ag nangaligo. Pagka very good. Grabe na mga solid. Grabe. Kaya dumdum ko sa mong yuta sa lupon mga kabaro no? Subidaon kayo. Koy ngayong buntag. Nagabot akong ginawaan mga kabaro no? Grabe. Nga nabot mo ko diri ah. Grabe. Sakay ito mo yan eh. Tama ito mga kabaro no? Kung saan diri mga kabaro no? Kung kaya para og kuan exercise diri gyud mga kabaro. Grabe. Grabe. Sana ito mga kabaro no, kung unsa ito mo experience na ito mga kabaro. Grabe. Loy, asa man ka? Ligo ka? Amping dito ah. Kaya kag chicks dito. Ay bro heavy. Pagdala mga kabaro no. At least kita na ako mga kabaro no. Kung okay, patay. Sani ako diri sa may turil mga kabaro no. Sani gihon ako ba? Paglami mga yug. Tubig mga kabaro no? Magahata magapangayog tubig. Hindot mga kabaro, kakao. Ay lang tanong dali mga kabaro. Kakao ilalom sa kalubinaan mga kabaro no? May saging.
Pero giputol lang kakao mga ay putol. Giputol lang mga saging mga kabaro. Kaya priority nila ang kakao. Si Mrs. din ako ito mga naglabar ito. Mag-vlog sa ako mga kabaro. Hello! Hello doggy! Yeah, may buntag. Kung saan ka? Ha? Nasa sapa? Ha? Oh? Di siya kuya? Grabe, sorry, ginit mga kawarong. Makiinom tag tubig diri sa mga tagbalay mga kabaron. O atong tanahon kung unsa ka maayo ning taga Turil mga kabaro no, kung magpainom ba sila ng tubig mga kabaro no. Testingan nato. Uy, asa man niayahan rin. Makita kang lumot diliw ko. Habigan. Hey. Shh. Migo. Doggy, no doggy. Dili ya. Dili doggy. Dili ha. Kulbaas ka ba ganun? Hey! Dili! Sige, tutubig mga kabaron. Dili! Hi, Tay! May buntag, Tay! Hey! Hey, dili! Naidalan diri sa highway, Tay? Naidalan diri sa highway? Salamat, Tay! Manibol diri mga kabaron. Ano pa na mga kabaron? Asan pa? Pagawas. Asan kayo itong pagawas diri? Oy! Tiya sa pagawas diri sa dalan. Ay diri ah. Yata. Unsa ni nga purok diri ah? Purok dosi? Hanga ka diri. Agi ko ah. Agi ko ya. Hanga ka diri. Oy. Ay ko tay. May buntag. Agi ko. Pa-highway na te. Paana sa kuan? Ah, sige, salamat ya. Mga kabaro, no? Nasaag ko mga kabaro, no? Asag ni Agi. Padamay. Ay. Isko. Lusot mga kabaro, no? Ako kadlo ka, basig na humana po sa laglaba. Nya. Magpaabot. Matay, wadyo kita na kwarta mga kabaro, basta kong bulsa. Tapos kong motor mga kabaro, no? Saon na ni. Tayo ganyan trabaho ni. Pa-highway. Highway lang ko mga kabaro. Paubos. Testingan na ito mga kabaro. No? Saon pag-hits. Pero layo na yung ba? Ay diri. Patay. Samang koy. Layuan na yan. Te, pwede ba kainom og tubig, te? Dili ba yan kung nawa mong tubig? Sige lang, namoy tubig sa gripo. Tubig ba yan nagsapa? Ah? Tubig sapa. Sige lang. Timpyo man ka. Limpyo, kimo may source sa tubig dire. Ah, sige ka na, te. Kalamian na. Pwede ko makiinom, te? Pwede. Kaya wako'y dala kwarta, te? Ah? Wako'y dala kwarta ba? Okay lang po, may problema. Oh, Pero dili lang bugnaw.
Sige lang, wala problema na eh. Ang ba natin nga kinasing-kasing nga mapagpanghatag tubig. Bitaw. Salamat kay ti ha. Asa day kagikan? Dito sa pati ba niya nangita og dalan sa highway nasaag mo goy. Dira, diretso pa na. Diretso pa, no? Nangaligo mo diha. Saan kurang pa? Tama natin salamat kay ti. Ngaligo ti sila. Aw. Ti salamat ya oy. Ginago. Salamat kay ti. Mga kabaro no puta mga tao kayo naman. Kitagaan ko lang tubig mga kabaro no. Yun nga. Mga baro. Sol! Sakay ko kulbe? Sakay ko ang gawas kulbe? Salamat. Kahits ko mga kabaro no. Uy! Salamat kayo ha. Di ako sapa ba? Nasaag ko. Asa magkapasapa ka? Nakakbaro no? Ato ang kuya nga driver mga kabaro. Salamat kay kuya koy. Ang vlog ka? Oh, nag-vlog ko. Unsa na siya? Sixta? Oo. Tapos tagasa ka koy. Makanaw. Matanaw. Pawira di aning dako nga truck driver no? Ha? Mga kabaro. At least mga kabaro no, akong parta mo ko nabilin dito sa motor bayana. Nangaligo mo ko nagsapa. Tapos kini siya dalan di mga kabaro no. Ang kuan. Sa unsa ni siya nga tracking ko eh? Morning. Ay. Ha? DTI? Ay, UBI. Ah, sa Coastal Road ba? Pupod ba no? Asa may pinakalayo ni mga biyahean eh? Kuhan all. Just kuhan ko Santa Ana ra. Ah, Santa Ana? Santa Ana ra. Ah, ay highway naman na diya no? Ay, salamat kay Kuya Goy. Wala pa sa trabon. Dito ko sa ubos ba? Ikaw, asa ka? Turun ko. Ay, paturil ka? Ako pabalik kong sapa. Asra pa pa. Oo. Subscribe po, daghan mi. Subscribe kasi kung YouTube ko eh. Ito pangalan. Andy Vlog. Nakoy vlog dito nga na malingki gusto rin. I-upload siguro na ako ni mga Huibis o Bernes. Salamat ko ni mo koy. Salamat kay Goy kay imo ko sa kay Goy. Layo-layo ba dito to pagkason yun? Gusto pud magtimon og ingani kadag ko nga truck no? Anak yun. Pero manad na barag wala na no. Pero ka permiro balisod na dai timon ay. Oops. Lilim na yun. Saagi nga. Wala na. Agi na ka. Oh, diri lang ko Goy. Salamat kay pangalan ni mo Goy. Jeans ang gito dahil. Oh, shout out dai ko ka James no. Salamat kayo ha. Ana lang. Tulak. Ay tulak lang. Dali kanara lang. Ah, okay. Koy, salamat kay Koy. Ah, ba? Oo, subscribe Koy. Oops. Salamat Koy. Salamat kayo mga. Yung mga kabaro, no? Naka-hits na mga kabaro, no? Pag-hits sa pugog pasapa mga kabaro, no? Kung may pasakay. Pastil na pa, no? Inaabot mo gudriya, ho? Kagilala. Mag-uwi na eh. Kita na po taga-hitsan mga kabaro, no? Kung na yung magpa-hits, pandamon. Nga gila na yung palagi. Nilayo ba ito sa pa mga kabaro pagtaso, no? Pagkapadamay, kabaw. Ano sa man doy? Hindi taga-hitsan mga kabaro. Mas may ka-headset ah. Sapa lang. Init kayo baktas mga kabaro. Nilayo pa itong sapa dito. Ha? Kinigay akong kalaagan ba? Pastilan. May sinto na sa sapa ang sabot. Nabot mo po na rin mga kabaro, no? Nasaan? Oops. Puno mo man?
Papay kahitsan mga kabaro, no? Kay puno-puro mga kabaro. Basta itaan eh. Init akong kamera. Kilingawan niya vlog. Ang damay. Stilan. Yan ang tao ron mga kabaro, no? Okay. Koy, bakasyon na ko ay salamat. What do you want ba? Bakasyon lang ko sa pa koy. Salamat kuya. Salamat kay kuya ha. Ay mga kabaro, no? Mga butang yung taga Turil, no? Nakakita na gina ko mga kabaro, no? Unsay mga batasan sa taga Turil mga kabaro. Sa mga butan na naging sa mga taga Turil. Kaduhan ako ng hits ko eh. Paano yung kwarta ba? Ikaw ba rin? Dili, lagi ka ko sa dito sa kana ko na pa. Kung na-iskilahan ko, boy. Oo, yan, nag-iskil ko, boy. Oh, ano ba mga gano'n niya ah? Alam mo pa? Oo, sabay sa pa, boy. Nataag ko. Okay. Boy, salamat kayo, boy. Koy, God bless yung mga koy. Salamat kayo, boy, ha. Shoutout na mga kuya, mga kabaro, no? Og, dili na ako potlo mga kabaro, naabot ako sa paog. Daghang salamat sa mga kabaro sa pagpuyog, no? Og nalipay mo mga kabaro, no? Pakilike ko ani nga video mga kabaro. Grabe gini nga video ni. Nga mga kabaro, daghang salamat. See you next vlog.